Okay na ang naong raman. O gani. Okay na tinong man. Asa ba ito repeat? Hindi man ito na. Ni? Aray na ang pikas. Aray. Kabuang gitu. Aray. Ah. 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 Ubus. Aray. Ah. Aray. Aray. Ah. Bikas. Hindi naman nagahilot kayong bigas. Ah. Ah. Aray. Aray. Ah. Aray. Ah. Ah. Siapa? Ripa. Dari ibu ko. Ah. Aray. Sakitan na pa. Ay, mura maglabang ugod sa laon. Ay! Aray! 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 Aray!
Ano po? Wala bitang nabunog si Laom. Ay, sakit na kaayo. Agay! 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 Aray! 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 Tagan si sir. Tagan si sir. Tawag kang sakit. Takit. Bro na nabunog na wilay. Agay! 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 Ay. Sakit na makita. Wala na bitang nabunog na si Laom. Agay! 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 Ay! Ay! Kaya na lang pong wala dapit na kung ano pislito. Ay, kaya sakit naman ay. Sakit naman kaayo. Agay! Ah! Ay! Ah! Agay! Ito pa ka rin. Ito pa. Baka nabuglako na. Ito na ako lang ito. Agay! Ay! Agay! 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 Sakit na eh. Ah! Maubos sa gana na. Hello mga guys. Ayan. Yun yung mga mukha namin kasi presyo. Naghilot kayo mga guys. Ginaya namin si Cesar. Kaya sobrang sakit. Napatawa ko sa yung ginagawa namin paghilot eh. Yun naman. Ginagawa namin ngayon mga guys. Natatawa ako eh.